Ngayon apil manggag pamainit loy nga. Among kay labot trabaho. Para mong gagduwa. Purot ng saging Ate Celia. Purot mo saging Ate Celia. Kuan lagi kuan. Di anak ang guli mo anak ni mo. Putan daw sa kuan kamera. Itunlo ba din ng saging kape? Oh, unsa na? Pan ba din na? Smile ka na lebe ang teeth, ipakita ang teeth be. Urot na saging Ate Celia. Hindi na unggoy. Urot na. Daghan o lino. Nagdaghan lino dili lang. Hindi unggoy. Yo. Kao. Kita ka na nasa parcel be. Kanang nasa pressure, kanang nasa choco. Isa? Kanang nagdako muta. Muna siya. Anak mo na siya. Muna na siya dagway. Tali man kakunggoy lang yun. Ganina buntag. Dito sa amin. Kita kakunggoy no, pangag. Dito sa amin bitaw ganina. Pangag niya. Tas ilong.